Tinuod ka ng maigsuon ko, diya ang Kristo. Ang ipanayo sa akong Ginoo diya sa bukog sa Roma, wala ito nagaingon ang kasulatan na walay tao nga matarong. Apan tungod sa gugma sa Ginoo o sa grasya sa Dios, iyang di makamatarong ang tao. So, usa na ako ni ana nga iyang ipakamatarong mga igsuon ko. Bisag unsa ka sakit, akong gisurrender sa Ginoo kay inangano nakaibalo ko nga ang atong kinabuhi hinulaman lamang. Borrowed life lamang kini atong kinabuhi mga igsuon dili sa kalibutan. Walay forever dili sa kalibutan mga igsuon ko. Dili ang pulong ra gyud sa Ginoo ang forever dili sa kalibutan. Mao pala mga Ginoo. Kung matuo lang gyud kita sa pulong sa Ginoo, magbag-o gyud kita. Tungod kay ato lang yung hunahon no nga sa John 3:16 nga gipadala ang iyang bugtong anak para lang sa atong kaluwasan, gipalansang sa krus mga igsuon. Mao na itong hunahon kung atong makonsensya ta. Anak, bugtong anak ipadala para lang maluwas kita sa atong mga sala mga igsuon. Mao kani itong hunahon mo nang kita kinanglan gyud mga igsuon na ako gyud dawaton sa Ginoong Hesus nga mao atong Ginoo. Labi na karon mga igsuon, umaabot na kalag-kalag mga igsoon. Ang mga patay mga igsoon, gihukman na sa Ginoo. Wala sila sa Ginoo karon. Busa kita mga buhi, angay na kita maghinulsol. Kay ang atong hadlukan kung unsa ang atong katapusan mga igsoon. Wala kita kay balo kung ano sa kita kuhaon sa Ginoo. Baka na mga igsoon, andamo na to atong kagalingon mga igsoon. Ang atong tuhuan sa Ginoong Hesus, mao ang atong kaluwasan mga igsoon. Mao ka na mga igsuon nga atong ibutang sa atong kasing-kasing o sa atong unang-unang mga igsuon. Wala kay laing kaluwasan kundi sa Ginoong Hesus lamang. What the mga igsuon? Wala na ka na mga igsuon. Ang tagiaan na ang Ginoo ra gyapon. Kinahanglan mga igsuon, magbuhat kita matarong para ikalipay ko sa Ginoo nga siya naghatag sa atong kinabuhi mga igsuon. Mao ka na mga igsuon. Dako kayong kalipan mga igsuon nga bisan lamang ang pulong sa Ginoo diya sa Biblia. Kanunay na itong sukion mga igsuon, makapun kita o makaibalo kita unsay ka matuoran nga sa una kita nangabuta o wala makatun sa kamatuoran. Apan kung basa kita Biblia, makatun kita kung unsa gyud ang kamatuoran. Unsa ang tunganay ng kanan mga pulong sa Ginoo. Kinahanglan atong huptan ang pulong sa Ginoo. Kay wala sa mga saad nga namakak siya. Dili pagkaton atong Ginoo kun dili matarong siya nga pagka Ginoo mga igsuon. Buta mga igsuon, ako hangyo lamang na ang atong mga sala ato yung isurrender sa Ginoo. Mintra sa naapatay kinabuhi. Mintra sa makasuki ta og makadungog pa kita mga igsuon. Anong sa mga kita mo surrender ka nang tungtong ka nagapas ang atong Ginoo? Dili na kakadungog mga igsuon, dili na po kita makasulti sa Ginoo. Amin, amin, di ka makaamin sa iyang pulo mga igsuon. Basta akong iawak mga igsuon, ikagabion mga igsuon. Na kita, makatun din kita basa sa Biblia mga igsuon. Kaya ang Biblia mga igsuon, bawat na ang kamatuhan mga igsuon. Dili na kita mamalinglang ka mga igsuon, kundi magbasa na kita sa Biblia mga igsuon. Kaya ang kamatuhan nga na. Ano mga igsuon, meron na kay pamit ninyo mga igsuon. Ang kaluwasan din, naa sa Ginoo mga igsuon, wala sa atong kadati, sa atong kahintang, sa kwarta, wala mga igsuon, kundi naa sa atong Ginoong Hesus. Patay lang pangayoon niya mga igsuon na ang kaluwasan na yun. Mga igsuon, karon na ang kaluwasan, dili ugma, dili tulog mga igsuon, kundi dili karon. Maura na mga igsuon. Walay ko na natong buhi na Diyos. O katutong sister nung kadato sa daot nga kinabuhi apan inaagi sa pulong sa Ginoo natagan og kanang kabaguhan ang iyang kaugalingon. Kaya kasulatan usab kagingon diha sa Roma 10:17 na ang pagtuo sa Dios nagagikan siya sa pagpaminaw sa maayong balita. Gani nagingon sa pagkasulatan nga ang espiritu mo itinuod nga kinabuhi ug dili kini mahimo sa unod. Ang kuno nga akong gisulti kaninyo
madawat ninyo ang Espiritu Santo. Kaya usap sa Episo 1:13 nag-uusap nga sa pagkadungog ninyo sa maayong balita, silihan kamo sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo, timaan kamo iyana. Sa ato pa nga pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kaya magsugod nga magkakaton kita sa pagtuo nga anaay Dios nga nagmahal kanato. Anaay Dios nga nagpaulan sa mga tao nga matarong ug sa mga dautan. Mao kanay kamatuoran. Kung pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, ang Dios mosilyo siya sa atong kinabuhi, pinaagi sa Espiritu Santo, sa diyang dawaton nato si Ginoong Hesus na ating Ginoo ug manluluwas. Mao kanay kamatuoran. Nga pinaagi sa Espiritu Santo, kita mamahimo na niyang anak. Pinaagi sa Espiritu Santo, mahanaw man tanining kalibutana, atong maangko na ginabuhin walay katapusan. Sakto ang gingon sa atong higala nga, gingon siya nga, sa matag kalag kami panaw nining kalibutana, watubang kayo sa Ginoo. Kaning human nining kinabuhi ang sa kitang watubang sa Ginoo. Ang atong pagkamatarong di kinahanglan nga atong bawnon ngadto sa hukmanan sa Ginoo. Kaya kami mga tao nga ginagamit sa Ginoo sa gamhanan nga pamaagi, igo lang imo tudlo, igo lang imo giya sa angay nga pagbuhaton sa mga tao, aron maangkon nga kinabuhing walay katapusan. Kani kami mga tao nga ginagamit sa Ginoo sa gamhanan nga pamaagi, dili kami makaluwas sa among isikataw, ang mga pastor, ang mga kaparian, dili sila makaluwas sa mga tao, kundi tagsa-tagsa kitang maningkamot sa pagbuhat ug matarong, mutuo kita ni Ginoong Jesucristo, kani atong tumanon ang balaog sa Ginoo, aron ngadto sa atubangan sa hukmanan, maangko nato ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Mao kanay kamatuoran. Nga kinahanglan nga walay bakat, walay pagsaksi o pagdautan sa atong kaugalingon. Walay pakigpingkil diha sulod sa atong kasing-kasing. Sabihan mo atubang kita sa Ginoo. Kay diha sa kalangitan naging nakasulatan nga bisan nagsaksi pakagbakak sa imong kaugalingon, dili gyud ka makasulod sa kingharian sa kalangitan. Bakak ra imong gibuhat sa Ginoo, ay pero na ka. Ang kamatuoran nga kitang tanan tagsa-tagsa dayon kamo atubang ngadto sa Ginoo. Sa tinud-anay lang ang tao gibuhat siya sama sa dagway sa Dios. Kaya itong basahon din sa Genesis 2:7, ang Ginoo nag-umon siya ug apugikan sa yuta. Ug gani gipislihan kini sa Dios sa langit nun ni Maya ug mao nga ang apugikan siya nga buhi nga kalang nga mao kita. Apan ang Dios naghatag siya balaod ngadto sa tanaman sa Eden. Apan isupin ang babae ug gani mikaon siya sa bunga sa kahoy ug iyaw sa pinigihatag ngadto siya bana nga si Adan. Ug gani tungod ini mga buhata ang tao nakalapas sila sa balaod sa Ginoo. Gani dinhi sa Genesis 3:19 naging nagkasulatan kay ang tao gibuhat gikan sa abog usa abog usab sila mo pangulo. O gani kamatuoran nga kitang tanan upauli kita sa abog. Kitang tanan matubang ngadto sa Ginoo. Gani kitang tanan tagsa-tagsa kitang matubang sa Ginoo. Sikinsa man ka, unsa may imong posisyon karon. Bisan pag tag-iya kag daghang panimalay, tag-iya kag daghang barko, gani kitang tanan tagsa-tagsa kitang matubang sa atong buhi nga Dios. Amen. Walay tawo nga dili mahanaw nining kalibutana. Gani nagingon ang laing bahin sa libro nga Numan is an island, kitang tanan adunay sinugdanan ug adunay katapusan. Gani ang kasulatan nagingon nga sa katapusan pagkasunugon sa Dios ang kalibutan. Gani nagingon ang laing bahin sa kasulatan nga ipakataw kita nga walay bising pagakuhaon sa kita sa Ginoo nga hubo. Mao kanay kamatuoran. Ang paghukom usab kini sa kapanahon nga ang Dios muhimo siya desisyon. Nga angay banyang pasudlon ang tao ngadto sa gingharian. Walang kadalan ang atong paingnan. Langit ug impierno ug walay tunga-tunga. Diya sa gipadayag 20, unsihan sa 15, nagingon si Juan kay nakita nako ang mga patay nga nagbarog atubangan sa trono sa Dios. Gibukad ang mga libro ug may lain pa gyud nga libro nga gibukad. Kansan pangalan nga wala makaplagi sa libro sa kinabuhi, itambog sila ngadto sa linaw ang kalayo sa impierno. Sa ato pa nga sa diyang hukman ka sa Ginoo, kung ang imong pangalan dili makaplagan sa libro sa kinabuhi, itambog ka ngadto sa impierno. Gani diya sa kasulatan sa Lucas 16:19 hangtod sa 23, adunay usa ka dato ug adunay usa ka kabus.
Ang usa ka dato sa tinud-anay lang, anaa siya sa kayahay sa kahimtang siya kinabuhi sa matag adlaw. Gani aduna usa ka kapos nga gipanganlan og sila saro. Gani sila saro aduna siya balatian ug lain pa nanila ang iro sa iyang mga balatian sa iyang mga samad-samad. Ug gani ang dato wala siya makahatag bisan usa na lang ka kutsara nga pagkaon ngadto kang Lazaro. Ug ang nahitabo nga namatay si Lazaro. Ug gikuha siya sa anghel ngani sa kalibutan. Ug gidala siya ngadto sa sapakan ni Abraham nga mao ang kalangitan. Ug nahitabo usab nga namatay ang dato. Ang dato gilubong siya. Ug dito siya sa impierno. Sa paghihat niya siya mga mata ngadto sa langit. Iyang nakita si Lazaro nga kabus nga tuwa sa kalangitan. Kaysa tinud-anay lang si Lazaro samtang dili pa siya sa kalibutan, grabe ang iyang paghinulsol sa kasing-kasing. Grabe ang iyang pagtuo sa Ginoo. Gani din sa kalibutan, nangandoy na lang siya nga magkakaon siya sa mga mungho nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato. Apan ang dato walag siya nakahatag. Bisan usa na lang kakutsara nga pagkaon, aron niya ipakaon ngadto sa kabus. O kanay kamaturan. Kaya sa kasulatan adunay usa ka dato. Ang usa ka dato anaa siya daghang mga kamalig nga diin dito niya ibutang ang iyang mga bahandi. Sa tinud-anay lang, tungod sa kadaghan sa iyang mga bahandi, dili na kapaigo ang iyang mga bahandi nga dito niya ibutang siyang kamalig. Ang iyang gihimo, iyang gipaguba ang iyang mga kamalig, ang iyang mga buliga. Ug naghimo siya pinakadako nga kamalig aron ngadto niya ibutang ang iyang mga bahandi. Ug kini natuman niya. Ug nahitabo kini. Apan sa tinud-anay lang, namalandong ang dato siya og galingon. Lingon siya nga palag, suroy-suroy, laag-laag, ngadto sa kalilayan, ngadto sa bisan asa, hubog-hubog, kay bisan pag mamatay ka, dili gyud mahurot ang imong katigayunan. Apan sa diyang nakadungog ang Ginoo sa usa ka dato, gani niingon ang Ginoo ngadto sa dato, huy dato nga buang-buang. Karon na lang adlaw kutob ang imong kinabuhi. Kinsa may gitagan-an niya ng daghan nimong mga bahandi. Pananglit ang Ginoo. Huingon siya sa matag usa kanato. Nga huy tao. Karon lang adlaw taman ang imong kinabuhi. Andam na ba kang mga tubang nganhi kanako? Naginulsol ba ka sa imong mga sala? Itiya ba ka sa mga dautan nimong binuhatan? Gani ang mga tao nga bakakon, ang mga tao nga libungan, ang mga tao nga wala sila makapasaylo sa ilang isikatao, dili gyud nila maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Apan itambog sila sa Dios ngadto sa linaw nga kalayo sa impierno nga walay katapusan nga pagkalaglag. Okay na kamatuoran. Gani ngadto sa utmanan ang mga katawan sa Ginoo ibutang nganin sa tuo nga bahid. Ang mga tao nga dautan, mga mamumuno, ibutang sa Ginoo nganin sa wala. Gani moingon ang Ginoo nganin sa tuo, nga kamong anaa sa akong tuo. Dayon kamo. Dayon kamo sa gingharian, nagiandam sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Kaysa diyang gigutom ako, inyo akong gipakaon. Kaysa diyang giuhaw ako, inyo akong gipainom. Kaysa diyang upo ako, inyo akong gibisnihan. Kaysa diyang nagbasikiton ako, inyo akong giduaw. Kaysa diyang nagbilanggo ako, inyo akong giduaw. Mangutana ang mga tao na naa siyang tuo. Ginoo, kanus-aman kami, nakakita, nagigutom ka, nagiuhaw ka, nga nabilanggo ka. Apan mo tubag ang Ginoo, nga sadyang inyo kining gibuhat sa inyong isikatao. Inyo kining gibuhat alang kanako. Amen. Pananglit kitang mga tao, dili sa kalibutan. Adunay mga tao nga nasuko kaninyo. Apan inyo siyang gipasaylo sa ato pa nga imo ka nang gibuhat diha sa Ginoo. Pananglit adunay mga tao nga nagkamay kaninyo. Adunay mga tao nga nagdaog-daog kaninyo. Adunay mga tao nga nagdumot kaninyo. Pananglitan kung inyo silang gipasaylo, inyo kining gibuhat sa Ginoo. Pananglit nakakita og mga tao diha sa kadalanan nga hubo apan inyo silang gibisihan. Inyo silang gipakaon. Kung niadto baka kamo sa bilangguan, inyong giduaw ang mga tao dito nga diin anaa sa mga kalisdanan.
kana wala niyo buhatan sa inyong isikataw, kundi inyo kanang gibuhat sa Ginoo o galing sa katapusan nga paghukom. Ingon ang Ginoo kaninyo nga kamong anaa sa akong tuo. Dayon kamo sa akong gingharian. Apan nga ni siyang wala, utupad ang Ginoo. Ingon ang Ginoo nga ni siyang wala, nga kamong anaa sa akong wala. Ngadto kamo. Pahawa kamo. Ngadto kamo sa linaw kalayo sa impierno. Nga giandam sa yawa o sa iyang mga angin. Kaysa diyan gigutom ako wala kuno pakana, kaysa diyan giuhaw ako wala kuno paina, kaysa diyan pupo ako wala kuno bisihi, kaysa diyan bilang ko ako wala kuno duawa. Nangutana usab ang mga tao nga naa sa wala. Ningon sila sa Ginoo nga Ginoo, kanus aman kami nakakita, nimo nining buhata. Ito pag ang Ginoo, kaysa diyan inyo kining gihimo sa inyong isikataw, inyo kining gibuhat. Alam ka na ako. Kani kining mga katawan nga naa sa tuo, mga artista, mga dato, mga tag-as o granggo sa kalibutan, apan sa katapusan sa ilang kinabuhi, ngayon ang Ginoo, nga kamong anaa sa akong wala. Pamahawa kamo. Ngadto kamo sa kalayo sa impierno nga walay pagkapalong, nga giandam sa yawa ug sa emanggi. Daghang mga tao nga ang ilang gipangandoy nining kalibutana, mga butang, mga bandi. Kani gusto silang madato. Gusto silang makaangkon og daghang kwarta, daghang mga butang, daghang mga panimalay. Ug gani ang tagsa-tagsa nato kakaugalingon nangandoy ni ng mga butangan. O kani tinuod, apan aduna ako pangutana nga kung madato ka, makaako baka nga makasudong sa mga tao nga naa sa kalisdanan. Makaako baka nga usudong sa mga kabatan-unan nga naa sa kadalanan. Ilabi na sa mga tao nga nasa kadalanan, nga walay panimalay, diya sa imong kadato. Ugosa ba? O kani lagi mo ng kasulatan nga ayaw ninyo higugma ang bahandi. Kaya ang bahandi mo'y kamot nga mamahimo kita nga dautan. Daghang mga tao nga nangadato nining kalibutana, apan nahimulag Ginoon sila sa gugma, grasya sa Ginoo. O kani Ginoo, nga kung mangandoy kitang madato nining kalibutana, makaako ba nga makasudong sa atong isikataw nga naa sa kalisdanan. Gani diya sa kasulatan, adunay usa ka amahan, o gani aduna siya duha ka anak. Ang una niyang anak iyang gisugo og ingnan, ngadong ngadto sa uma og pagtrabaho. Gani ni balibad siya, apan naghinulsol siya siyang kaugalingon ug mitrabaho siya ngadto sa uma. Ang natapos sa biduol siya sa ikaduha niyang anak. Ingnan niya ikaduhang anak kadong ngadto sa uma og trabaho. Ingon siya nga, o sige mo adto ko. Apan ang natabo, wala siya mo adto. Sa tinud-an na ilang, o kanay tamatuuran. Nagani, kaya sa Lucas 5:32, naging unang kasulatan, na ako niyan sa kalibutan, dili alang sa mga matarong, kundi alang sa mga makasasala, aron sila maghinulsol kanato. Sa ato pa nga gikinahanglan nga aduna kitay paghinulsol sa Ginoo. Unsa may sitwasyon sa atong kinabuhi, ang kuno nato ang atong kalapasan. Ang kuno nato ang atong mga pagpakasala. Kay kung dili kita moangkon nga kita nakasala sa Ginoo, gilimbungan nato ang Dios ug wala ka nato ang kamatuoran. O kani tinuod, kagingon sa kasulatan. Kani di usab sa kasulatan, adunay usa ka agalon nga nangita siya mga tao kamo trabaho ngadto sa uma. Kani diya sa kabuntagon nagwa siya daghang mga tao ug iya kining ipatrabaho ngadto sa uma. Ug iyang giingnan nga hatagan ko ikaw sa sakto nga suhol. Sa usa ka talento sa usa ka adlaw. Mao sab sa kautuhon kani nakakita siya mga tao diya sa kadalanan iya usab nga ipatrabaho ngadto sa uma. Ug hangtod ngadto sa takna nga lasing ko, nakakita siya mga tao nga anaa sa merkado, gani nga gipatrabaho ngadto sa uma. Sa panahon na sa ting sweldo, gani gipalinya niya ang mga tao. Iyang giuna katong mga tao nga naulahi. Gami adto siya uma. Naulahi nga ni trabaho ngadto sa uma. Gani iya kini gihatagan usa ka talento. Mausab ang mga tao nga niadto pagkauto iya usab gihatagan og usa ka talento.
Gani ang katong tao, kadiin, una nga may trabaho nga to sa uma, naglusulok siya sa kalipay, kay nagtuo siya, kadako ang ihatag kaniya, pangyatagan siya sa usa lamang katalingko. O kanay tinuod. Kagani, nasuko siya siyang kaugalingon, nasuko siya. Gani ang agalon, mingon siya nga, kanong nasuko ka man. Tingali, nasina ka lang ang akong magyatagon man. Asa pa itong kinabuhi nining kalibutanan. Ikinanglan nga aduna kitay kalipay sa tanang butang nga moabot sa atong kinabuhi. Sa tanang butang nga moabot diha sa atong silingan, diha sa atong pamilya, diha sa atong igsuon. Pananglit. Kalipay ba deta nga ang atong igsuon giswiluan siya gamay. Ikaw giswiluan nako. Ikinanglan nga giswiluan man siya dako ang ay kitang malipay. Diya usab sa kasulatan, si Pedro nangutana siya ni Ginoong Hesus. Ningon siya nga magtutudlo, pananglit ang akong igsuon nakasala siya kapito sa kuha. Kapito basad nako siya pasayloon. Ito mag si Ginoong Hesukristo nga dili lang kapito, kundi 490 nimo pasayloon ang imong isikataw. Amen. Kay kung dili kini mo buhaton, dili mo maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Sa ato pa nga gikinanglan nga makakaton kita sa pagpasaylo sa atong isikataw. Aduna may mga pagdumot, mga pakipingkil sa atong kasing-kasing. Gikinanglan nga wag tangon kini nato sa atong kaugalingon. Kay kung maabot tangat usab manan, ana apa kining mga buhata. Sayang ato mga paghago sa Ginoo. Gikinanglan nga wala nay sabod ang atong kaugalingon. Gikinanglan nga wala nay sala, wala nay bakak, wala nay daotan sa una-una. Sadyang matupang ta sa atong Ginoong Hesukristo aron ang Ginoo mingon siya nga dayon ngali sa akong gingarian. Kamong gipanalaginan sa akong amahan. Sa tinud-an na ilang kitang mga tao, nangandoy gyud ta nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Daotan man ang binuhatan, matarong man ang binuhatan, ang tagsa-tagsa nato kakagulingon, nangandoy gyud ka maangko nato ang kalangitan. Apan nag-ingon si Ginoong Hesus, kaunahan ninyo sa pagpangita ang gingarian sa langit. O kining tanang mga butang akong itugan diha kaninyo. Diya sa kasulatan adunay usa ka batan-on nga dato. Ang usa ka batan-on nga dato ningon siya ni Ginoong Hesukristo nga magtutudlo. Unsay angay nakong buhaton aron makasulod ako sa gingarian sa kalangitan. Ito ba si Hesukristo nga nakibana ka sa kasuguan, ayaw pagpatay, ikugma mo silingan sama sa pagikugma nimo sa imong kaugalingon. Ito ba gamo sa kabatanon nga dato na ako na kining gibuhat sukad pa sa akong pagkabatanon. Apan si Ginoong Hesus nga nakakita sa kasing-kasing sa usa ka dato, mingon siya nga usa na lay kulang nimo. Ibalik ka ang imong katikayunan ug pangalagad kanako. Apan ang usa ka dato, nasubo siya sa pulong ni Ginoong Hesukristo, gani si Ginoong Hesus mingon siya, nga lisod kay pasudlon ang mga dato sa gingarian sa kalangitan, masayon pa ang kamilyo nga molusot sa lungag sa dagom kaysa mga dato. Si Ginoong Hesus mingon siya, nasunod ka mo sa sigpit nga dalan. Kaya diya sa lapad nga dalan, paingon ka na sa kalaglagan. Bye. Ay gala mga igsuon, Natugo na. pantayanan kayo ang atong kaugalingon. Kaya nag-ingon ang Juan 10:10, nga mianhi si Satanas sa kalibutan, aron sa paglaglag sa pagpatay. Apan si Ginoong Hesus mianhi siya sa kalibutan, aron makabaton kita ug madagayaon nga kinabuhi. Ilabi na dun sa atong henerasyon karon nga wala na mga tao, minus na ang mga tao nga niparugya sa Ginoo. Minus na ang mga tao nga nagabamantala sa maayong balita. Gani napugnaw na ang tugma sa Ginoo. Dagang mga katawhan kani adto nga madasikon sila sa pagtuon. Madasikon sila sa pag-ampo sa Ginoo. Apan tungod sa mga pagsulay sa kinabuhi, gani nibiya sila sa ilang pagtuos sa Ginoo. Ang atong mga kabatanunan, bantayanan kayo. Ikinanglan nga dili nato sila pakupton og mga cellphone. Dili nato sila tugduan diha sa internet. Sa tinud-anay lang ang mga games nga naa sa kanang cellphone na naa sa internet o pinihinungdan nga ang mga tao na layo sa Ginoo. Di anang pagagiha, matingala na lang ka nga ang imong anak na malikas, natingala na lang ka nga ang imong anak dugay kay muli, kay tungod na busy sila, gigapos sila ni Satanas, pinaagi sa game sa internet. Pinapinagyod bantayanan kay natong atong mga anak. Ikinanglan nga dili nato sila pasagdan.
kita usab nga mga inahan, kita usab nga mga inahan, ikinahanglan nga dili gyud kita motudlo ang atong anak nga mahimong daotan. Mas maayo nga ato silang tudluan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ayaw na ng cellphone. Ayaw na ng Facebook. Ayaw na ng games sa cellphone kaysa tinukanay lang. Nga abya ang demonyo nagsakay. Waon ang imong time. Pinaagi sa pagtula ng games. O gani sa pinakamaayong ka mga buhaton. Hindi nga ka makahimo. Kaya tungod na pinta lang ka ng mga butanga. Lapi na dito sa mga kabatungan nga hilig kay duwa na ng duta. Lapi na dito sa mga mahal nga hilig kay duwa na ng siusi. Halag magkalali sila sa ilang minahal sa kinabuhi. Basta matagpo lang ang paghinahanglan sa ilang kaugalingon. Iso ni Kala, biya niya ng dapita. Kasi sa tanas, nagkapo siya sa imong kaugalingon. Ang impirno sa kini siya kadapit. Nga diin, anay ulod nga dili mamatay. O kalayo nga walay pagkapalo. Ngadto, maghilak sila o mag-anto sa walay katapusan nga pagkalaglag. Gani, ipalayo sila sa may mayaon o sa presensya sa Ginoo. Ug walay katapusan nga kinabuhi ang atong maangkon ngadto sa linaw nga kalayo sa impierno. Ug gani ang tanang mga daotan naging nagipadayag 21:8 itambog sila ngadto sa linaw nga kalayo sa impierno. Ang kalangitan usa kini kagingarian sa Ginoo. Anay daghang mga anghel gani anay 24 ka pangulo na naglibot sa trono sa Dios o sa trono sa Amahan. Kani kadto sa kalangitan bisan nagsaksing tagbakak sa atong kaugalingon dili gyud ta makasulod sa gingarian sa kalangitan. Lagi nga ng Isaiah 53 versikulo 6 kapabiyaa mga daotan sa ilang mga sala ug pabalik ka sila sa Ginoo aron kaluhian sila. Lagi nga ng unuhan 1:8 nga kung mingon kita nga wala kitay sala atong ipabakak ng atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Gani, lagi nga ng hunuhuan ununoybi, kan kung sugid lang mo sa Diyos ang imong mga sala, si Jesus nga matarong nga nagpakamatay ka nato, siya kayo muhilo sa tanan natong kalapasan. Itang tanan gigugma ni Ginoong Jesus. Gani, ang iyang tuyo, kami alin siya sa kalibutan, aron ang kalibutan iyang luwason. O gani naging ng kasulatan, akong ibiyaan ang ibitay mo hindi kakarniro ngadto sa kalangitan, o akong ibiyaan aron sa pagpangita sa usa ka karniro ngini sa langit nga mao ikaw imahal ka sa Dios. Naging nga Juan 1:12 ang tanan nga mituog isalig kaniya may kagahom na nga mamahimong anak sa Dios. Amen. Diya sa Juan 5:13 ang mituog na nga lagad ni Ginoong Hesukristo may kasiguruhan na sa kinabuhi walay katapusan. Amen. Diya sa pagpakasala, diya sa kailayan, diya sa bisyo. Pagbasa sa Biblia, sunda ang balaod sa Ginoo. Tuon ni Ginoong Hesukristo. Kay niining paagiha, maangko nimo ang kinabuhi walay katapusan. Amen. Dili ang reliyon makaluwas kanimo. Dili ang mga pagtudlo way makaluwas kanimo. Dili ang mga tao nga nagasakngaw sa maayong balita way makaluwas kanimo. Amen. Dili ang mga kaparian, dili ang mga pastor, dili ang mga ebangelista way makaluwas kanimo. Kung dili gikinahanglan nga bulakang ka sa imong kaugalingon, aduna kay pagabuhaton diha sa Ginoo aron maangko nimo ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Ay naging unang kasulatan nga ang pagtuo nga walay duhat kini patay ug walay kapuslanan. Gikinahanglan nga buhaton nimo ang imong pagtuo aron maangko nimo ang kinabuhing walay katapusan. Naging unang Roma 19 kung isugin lang nimo sa Dios ug mutuo ka kasi gibanhaw sa minatay nan maluwas ka. Nining kagabion kung imong dawaton si Ginoong Hesus kung imong ipaadto sa imong kasing-kasing sa tinud-an na ilang ang imong pangalan ilista ngadto sa pasahon sa kinabuhi. Amen. Ikinahanglan nga dili ka maulam. Naging unang kasulatan nga kung ako o ang akong pagtulunan ikaulaw sa katawhan mas labaw pa kang ikaulaw sa Amahan nga naa sa langit. Kaya sa panahon sa paghukom, itanggog ka ngadto sa linaw nga kalayo sa impierno. Karon na nga adlaw sa kaluwasan. Karon na nga takna sa kaluwasan. Ayaw na paabot og laing adlaw kay wala ta na sayon. Karon sa kita pagakuhaon sa Ginoo. Ano na kay mo dawat sa atong Ginoong Hesukristo? Wala tang pataas sa kamot. Ayaw ka ulaw. Imahal ka sa Dios. Salamat. Ano na pabaylain nga ni sa wala? Ayaw ka ulaw. Kaulag isa. Mga igsuon na kita sa Ginoo. Walay mawala kanimo. Ano pagpataas sa kamot? Hindi napita dawatas Ginoong Hesus.
Gimahal ka ni Jesus. Isa lang ang kamot. Ano sa atbang? Walay- Yung tagdawat ni Ginoong Hesus Walay Kristo, bayad, nawala wala ka na ninyo. bayad. Wala na bayad ang kaluwasan. Libre ang kaluwasan nga Kaluwasan ni hatag sa Ginoo. Nawata si Ginoong Ikaw, Hesus. day. Anong pagpataas sa kamot? Isa. Ay, gikaulaw ang Wala pa ba Ginoo. yung napita sa langat sa nagpataas? Ay, gikaulaw ang Ano Ginoo. yung pagpataas sa kamot? Wala ni bayad. Wala sa mga pagkabuhaton di sa inyong kinabuhi. Nawata si Ginoong Hesus. Gimahal ka ni Jesus, dini napita. Kapay mo dawat ni Ginoong Hesus Kristo, wala kaulaw, walay mawala. Ang kaluwasan, walay bayad. Kanya Ginoo mo ayo siya sa imong balatian. Amen. Pagpo siya sa imong panginahanglan, salamat sa nagpataas. Ano na pa kay lain? Gimahal ka sa Dios, gimahal ka ni Ginoong Hesus, ayaw mo kaulaw. Sa tinudanay lang madawat mo ang gasa sa Espiritu Santo. Wala pa nimo nadawat sukad na sukad. Daghang salamat sa nagdawat ug nagpataas Isa. sa ilang kamot. Gimahal ka ni Ginoong Hesus. Amen. Ikaw na gusto lang ni Ginoong Hesus. Kaya imong masabtan Ali, mahilingan ka dali. ang iyang katuyuan diha sa imong kinabuhi. Siya nga namatay, dili tungod og alang na kanamo, kundi tungod og alang kanatong tanan. Amen. Ang Espiritu sa Dios